Diha sa Biblia, ang kayo, fire, is used to mean division. For example, the people are separated from each other by a wall of fire na nasa Ebanghelyo. And fire could also mean purification, like the gold melted by a hot fire to remove impurities. But usually, fire is mean judgment. Ang ipasabot sa fire, paghukom. Kung nakahinumdum mo sa gospel nato kagahapon, ang atong gospel kagahapon talks about the return of the master. O ang pagbalik sa master is a day of reckoning. Iyang examinon ang iyang gibilin nga mga ulipon, mga nagtrabaho kaniya, examino niya kung faithful ba kining mga tawhana samtang wala pa siya mahiabot. Mumri kasagaran kung way magtanaw, lahi mga atong buhaton kaysa dunay magtanaw. Una nga duna tay kanang idiomatic expression nga nagkanayon. When the cat is away, the mouse will play. So maunay kasagaran. So inibalik sa master, iya nag-examinon kung faithful ba sila samtang wala siya. And this is the day of kanabitang reward and punishment for the slaves or sa mga katabang sa ilang faithfulness or readiness to His coming. Ug dinhi sa atong ebanghelyo, si Kristo miingon, wala ko magdala o kalinaw kung dili pa nagbahin-bahin. Ugani sa English nga version, I have come to bring fire. Sa ato pa, He brings judgment to the world. Ang iyang gidala, paghukom. Hukman niya ang tao. Hukman taniya. Ang pangutana, are we ready for this day of judgment because we are faithful? Or are we afraid of the last day because we are not faithful? Or we are sa infidelity sa nagbuhat nato ngadto sa atong Ginoo. Unfaithful servant kita. Sumuni sa ipahinumdum sa atong ebanghelyo nga samtang wala pa moabot kining panahon sa judgment, gipahinumduman ta kung asa ka mo side. Dunay nangutana, usa may gidalag yun ni Kristo? Kalinaw o kagubot sa kalibutan? Usa may gidala ni Kristo? Mura na sa pangutana nga kanabitang hagdanan, asa man na paingon ang hagdanan? Di ko mo, asa man na padung ang hagdanan? Taas, paubos. Depende kung asa ka. So ingon sa ni ana pagtulunan ni Kristo, para ni atong mga tao nga in search sa kamatuuran, ang iyang pagsunod kang Kristo magdala ba og kalipay o kalinaw sa iyang kinabuhi. Pero alang ni atong mga tao nga nag-search other than truth, nagda kini siya og division, nagda kini sa imong condemnation. So gipahinumduman ta kung nga muhimutag usa ka desisyon, muhimutag choice. It's either to accept or to reject Christ. Maura ni siya nga sa panahon, dunay panahon nga ang pamilya magkabahin-bahin. So depende na nimo, depende na nato. Kung musunod ka kang Kristo, hinumduman nato sa kanunay nga dili bata ng tao ganahan nimo. Kay once nga musunod ka kang Kristo,
di man na mahitabo nga magtan-aw lang ka sa mga panghitabo. Musulti man kas kamatuuran, mubarog man kas kamatuuran, mubuhat man ka kung unsay insakto, mangureksyon man ka ni adtong mga naghimo og dili maayo nya kamo. Sugot ba mo koreksyonan? Ambot lang ka ha. Di ba kahata magsuko o koreksyonan ta? Okay ra nang kita'y mangureksyon? Pero ka nang kita'y koreksyonan? Oy, ay mo paghilabot. Mo ni attitude nato kasagaran. Di bali na sila'y makasa, kita'y mangureksyon, pero kita gani makasa o koreksyonan, masuko ta. So kung kita na on side kang Kristo, wa kay laing mahimo kundi mubarog sa kamatuuran, musulti kung unsay kamatuuran. Unya, kung musulti kag kamatuuran, mubuhat ka kung unsay kamatuuran, daghan man kag maligsan. Padaghan kag maligsan. Unya kini mga tao nga imong maligsan, maglagot man nimo. Masuko man nimo. Ang uban gani daghan karon gipangpatay tungod kay nganuman di bulgar kung unsay pati sa ilang kinabuhi. Makadawat kag death threat kay ngano kay nagtarong man ka. Mao ni nakalisod sa kalibutan. Mao ni nakalisod karon sa atong panahon. Matud pa sa usa ka kuan kanang komentarista, dumb politicians are not the problem. Dili ni sila may problema. Ang problema nato, the dumb people who keep voting them. Kita ay problema. Dili sila'y problema. Kita ang mga tao, maoy problema nga mibutang kanila diha sa ilang posisyon. Dili sila. Kita mo'y nagbutang nila. Wala na sila mukuan diha mulingkod nga wa ni sila ituboy sa katawhan. So dili problema kuno kini mga dumb politicians, kundi the dumb people nga nagsigig butar ana nila. Si Kristo magpahinumdum kanato nga before ta mo abot sa judgment day, along the way we have to settle our accounts before God. Settle your accounts before God. Atong bayran ang atong mga utang sa Ginoo samtang paduong pata ngadto kaniya. Kay kung moabot ganita sa atubangan sa Dios aron hukman kaniya. Matod pa tagputong kas pulis, ibutang kas prisuhon ka hangtod nga mabayran nimong last penny sa imong utang. Unya, dili man na mao sa katapusan sa kalibutan nga prisuhon tas prisuhan. Asa man ta prisuhon? Adto sa impyerno. Adto ta prisuhon dito sa impyerno. So, sa pagpadung palangdaan nato, ang atong gospel magpahinumdum ka nato to evaluate and re-evaluate sa atong kinabuhi. Where are we now in our journey towards our final destination nga mao ang langit? Where are we now in our journey towards our final destiny na to be with God forever? Kumusta naman mo sa inyong huna-huna? Kung kuhaon mo's Ginoo karon, asa mo ibutang? Kita nasayod man ta. Nasayod ta sa atong binuhatan. Nasayod ka kung unsay imong batasan. Nasayod ka kinsa ka o unsa ka. O ang nakapait ani, kay we know what is right and what is wrong. But oftentimes, ang atong gibuhat, ang dili maayo. Gahapon, ang ending sa atong gospel,
Kinsa katong gitagaan og daghan, paninglan og daghan. Ug mas daghan pagayon ang ipaningil ni atong gitagaan, ug mas daghan pagyon. Okay ra unta nag-ignorante ta ba nga wa ta kahibaw unsay pagtulunan sa Ginoo. Kay kung masipyat ka, wa man ka kahibalo. Ba? Pero kining nakahibalo ka, unsay pagtulunan sa Ginoo, una imong gi-violate kining maong pagtulunan, mas dako man nga punishment. Usa na sa mga element na mo-constitute og mortal sin, kahibaw ka nga sana voluntarily gibuhat pa jud nimo nga nakahibaw man ka nga sala man. Yes, tao ra ta. Masipyat na dyan yung tao. Pero wak man na magpasabot na tungod kay nasipyat ka, magpabili na lang ka diha sa imong pagkasipyat. Wak man na magpasabot na tungod kay nagkalapok ka, nagligid-ligid na lang hinuon ka sa lapok. Dili man ka baboy nga makaligid ka ni o ka ng hugaw, ganahan na lang nga magsigig-ligid anang hugaw. Nakasabot ang Ginoo nga masipyat ang tao. Nakasabot ang Dios nga makasa ang tao. Kay kung dili ta makasala, dili nakatao. Unsa naman ka og di ka kasa? Aw ribulto ka. Wa jud ka kitag ribulto nga mulihok aron makasa. So samtang tao pa ta, makasa gyud ta, masipyat jud ta. Ang gipangayo lang sa Ginoo nato, maura gyud ang pagmakanunayon diha sa atong pagpaningkamot sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Ug wa sa mag-expect nimo nga ma-perfect ang imong mga pagpaningkamot. Walay perpekto nga pagpaningkamot tungod kay imperfect tang nga mga tao. We are living in this imperfect world. So ato pa, imperfect ang nanagpuyo po din eh. Ma-perfect lang ta kung mga batay na ta kung ato na ta sa kuan sa langit. So samtang di ata din eh, masipyat ka, matumba ka, magkabulingit ka, magkalapo ka, madagma ka, pero ang importante nga mubangon ka, manghugas ka, manglimpyo ka, maligo ka. Ba, mauna importante para sa Dios ang imong faithfulness sa imong pagpaningkamot. God is not expecting us to be perfect in our struggles, but He is expecting us to be faithful in our struggles. Faithfulness sa atong struggles. Kung sa may pasabot sa faithfulness, na once nga masipyat ta, magsigil na taga-sipyat, kay faithfulness man, dili. Ang ipasabot sa Ginoo nga faithfulness sa atong struggles, mao nga kung masipyat, pangayog pasaylo. Magkalapok, panglimpyo. Magasa, pangayog pasaylo. Baso bangon every time nga mahisukamod ka. Mao ni siya ang ipasabot sa Ginoo nga faithfulness in our struggles. Ug ang Dios nga nagtan-aw sa atong mga pagpaningkamot, muhatag sa iyang grasya aron makalahutay ta ba sa atong panaw hangtod nga moabuta sa atubangan sa atong maghuhukom aron hukman ta kung asa ta paingon, langit o impyerno. Gusto na ko ang gibalik-balik nako sa pagingon ang langit ug ang impyerno dili desisyon sa Ginoo kundi atong desisyon nga mga tao. Bakit ta maoy magbuot kung asa ta paingon. Ikaw maoy nag-decide kung unsay imong destinasyon sa imong kinabuhi. Klaro. Ba ang Dios wala maghukom nga kita maimpyerno, nga kita malangit. Ato ng kagustuhan nga maimpyerno ta o malangit pa ta.
Unya mo ingon dayon ta, kinsa bagoy ganahag impyerno padre? Wa gyud ganahag impyerno, wa lagi ganahag impyerno, pero pabuhaton ta impyerno. Papilion ka langit, pero imong batasan asa padong. Ang inyong binuhatan asa padong. Pili kag langit, pero imong batasan sukwahi sa imong gipili. Mupili kag langit, pero imong binuhatan padung sa impyerno. Hinumdumi ang tao dili mabuhi sa langit kung wa siya'y kinabuhi sama sa kinabuhi ni Kristo. Aron mabuhi ka dito, mauna may kastan. Asa man ka? Kang Kristo o sa yawa? Awa gyud yawa eh. Ari gyud ang Kristo. Pero makita man na sa atong binuhatan. Makita man na sa inyong batasan. Usbo na ko sa Panginoon, nagibalik-balik na ko pagpangutana. Kinsa kahimo daog sa sa struggles between ni anang iro nga puti o iro nga itom nga naa sa imong kasing-kasing. Constant struggle between good and evil. Ang puti ug ang itom nga iro nga naa sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing. Constant struggle na sila. Kinsa kahay mudaog? Labing siguro ang mudaog kanang imong gialimahan. I hope inyong gialimahan sa inyong kasing-kasing ang puti nga iro nga nagsimbolo kang Kristo. Pangayoon nato ang grasya sa pagpadayon ni Santos nga misa nga unta sa gihapon ni iyat kitang lig-unon o giyahan diha sa atong panaw. Pangayoon ta sa Dios atong Amahan nga iyang ablihan alang sa tibuok kalibutan ang tuburan sa kinabuhi o panalangin. Busa muingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami.